mga panagna, mga pangaliya, mga yamyam, mga ngulongihong nga atong ipahinungod sa tanan. Mao kini ang mga sinyales nga wala pa ka naka-move on sa imong gugmang naagian. Ang atong tubag, ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung sa kanunay imong ingnon ang imong kaugalingon nga naka-move on na ka. Kanang imong pugso ng imong hunahuna nga nakalingkawas na ka ni ana nga mao nga gugma. Labi nang wala ka ka-move on kung sige nimong ipanabi nga okay na ka. Kay ang tinuod nga naka-move on, dili na isulti sa buhat na makita. Ang atong tubag, ayaw mi og ilara. Wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on. Kung hisgutan ang pangalan sa tawo nga ikaw gibiyaan, kung ang imong tubag puro kadautan, I tell you, wala pa ka nalutas ana nga gugma. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung imong idetalye og panabi ang tanang mga dautan nga mga panghitabo sa kuyog pa mo sa imong hinigugma. I tell you, imo gihapon siyang balikan ug magpakiluoy siya nimo. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung wala pa nimo siya napasaylo, miskan kapila na siya nangayo og pasaylo, miskan pag ni-explain siya nga mauni mauna, pero wala nimo dawata, wala nimo siya pasayloa. I tell you, wala pa ka naka-move on. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung imong i-delete ang iyang number sa imong cellphone. Imo siyang i-block sa Facebook. Imo siyang ilimod sa kadaghanan. Ganahan ka nga lanton para makig-istorya niya. I tell you, ayaw mig ilara. Wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on ug maglagot ka nga makadungog sa inyong paborito nga sonata. Unya ang radyo ug TV imo dayong palungon kay maglain ang imong ginhawa. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung ang inyong lugar nga paborito, kung diin adto mong duha mag-date-date sa una, imong likay-likayan kung makaagi ka. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung sa gabi nga misan katulugon na ka pero dili pa ka makapiyong kay naa kay lalum kaayo nga gihuna-huna pero imong i-deny nga siya ang sulod ni ana. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on ug sa kalitrang matanga ka, mablangko ang imong huna-huna. Ayaw mig ilara, wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung makadungog ka miskan unsa nga klase nga love song nya feeling nimo ikaw ang gipaig-an, ikaw ang gipadungog-dungugan, maglat ay ang imong ginhawa, maguol ug maglagot ka. Ayaw mig ilara, wala pa ka move on. Wala pa ka naka-move on kung sa Facebook mag-post-post ka og mga mensahe nga padungog-dungog kaniya kay feeling nimo mang-stalk siya sa imong gipangbutang sa wall sa imong Facebook. Ayaw mig ilara, wala pa ka move on. Wala pa ka naka-move on kung feeling nimo mas angayan pa ka sa bag-o niyang gipuli sa imuha. Ayaw mig ilara,
wala pa ka move on. Wala pa ka naka-move on kung sa kanunay iyang Facebook imong lantawon og imong hilngon, tanang mga picture nila imong lion. Kung sila ba nag-away o malipayon, dayon kung makita kang malipayon sila, mamalikas dayon ka. Ayaw mig-ilara. Wala pa ka naka-move on. Wala pa ka naka-move on kung imong pugson ang imong kaugalingon nga magpagwapa para lang ang uban makaingon nga okay na ka. Timan makita na sa lihok, makita na sa mata, kung tinuod nga happy na ka, ayaw mig-ilara, wala pa ka naka-move on. Ato lang iampo sa kanunay nga unta diha sa mga kasakit o mga pagsulay nga imong naagian karon sa trato sa inigug mga imong gihandom, unta makalingkawas na ka og imo nang madawat ang kamatuoran nga dili good para kanimo ang binuhat nga imong gihigugma. Sa sunod nga higayon nga mahigugma ka, pag-ampo pangayo og sinyales, panghinaot nga unta mauna ni ang binuhat nga makapalipay nimo hangtod sa kahangturan. Apan ayaw mig-ilara, wala pa ka naka-move on.